everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karon mga igala, niya ang nagirapos ng mga sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ngano bitaw nga? Gihilabtan ka niya? Kinahanglan nga magpakasal siya nimo? Miss Babes, relax lang. Tungod kay, di sad ko gusto nga makasal mi. Andy, musugot ka lang o way amahan ang imong gisabak? Dili mahimo nga si Franco magpakasal nako tungod kay dili tinuod kasi ang amahan ning akong gisabak. Unsa? Dili sad ko makatugot nga mapugos lang si Franco sa pagpangasawa nako. Ug mo'y mahimong amahan sa bata nga dili siya ang tag-iya. Kun mauna, kinsa ang tag-iya sa imong gisabak? Kung dili si Franco, kinsa Andy? Miss Babes, Tug-ani ko Andy. Kinsa? si Chris. Unsa? Si Chris? Ang salbahis kabayot. Mo'y amahan ning akong gimabdos. Really? Are you sure? Yes, Miss Babes. OMG! Pero, nganong mo makipatuon ninyo nga si Franco ang amahan? Tugod kay di pa ko makadawat kang amahan sa akong anak. Usa ka bayot. Andy, Resulta kinis among mga kapakyasan. Hinomdom atong higayon nga nag-uban mi. Ug unya na ospital si Chris. Tungod kay ako sa gikulata. Human sa nahitabo. Bunga sa among kahubog. mao pa Andy. Ug sadang nasuta na ako nga mabdos ko. Si Franco ang akong gitug-anan sa nahitabo nako. Oo, niya. Ug siyang akong gihangyo nga mo'y moangkon sa akong gisabak. Aron dili tantong uwaw sa ako ang side. Mao pa. Ikauwaw kit ako nga si Chris nga usa ka bayot. Mo'y amahan sa akong gisabak. Ikauwaw ko ang iyang pagkabayot. Bayot ko siya sabtang ako tumboy. Unya, nadisgrasya ko ni Mabdos. Ug ang amahan siya. Ug hangtod karon. Dili gihapon nimo siya madawat nga amahan sa umaabot imong anak. Dili ko gihapon si madawat nga mo'y amahan sa akong anak, Miss Babes. Bisan mo mag-usab na ako sa dagat sa akong kinabuhi, Andy. Chris, Magabaga ko sa kong nang. Buhangyo ko ni mo. Dawata ko pagkatao, Andy. Dili na ko si Chris. Kung dili, nganili ko Chris Santo o Chris Pulo. Dawato na ko. Tugutin lang ko nga mga mahan sa umaabot kong anak. unsa? Huh. Dili ikaw ang amahan, ani. Please, ayaw na usba pang imo pamahayag. Kaganina kong naminaw ninyo. Sa imong gisumbong, ngadto kang Miss Babes. Ug dili kay ako lang ang nakadugog. Doon na pilain. Kinsa? Ako, Ande. Oh, nang Inday? Naminaw ra mong duha man ang Inday. Ay, Miss Babes. Klaro pa yun kaayo o tataw na mong nabati. Ang pamahayag ni Andy. Nga, dili si Franco nga mahan siyang gisaba, kundi si Crisanto. Salbahis ng dako ng Inday. Baga nagnaong wa nay uwaw. Mahimuslano na. Sige, nagtawag ako bisag unsa. Pero dili na mabakwi ang tanang panghitabo. Bisan ako. Hilabihan akong pagbasol. Nga nakahimo kong dakong sa ni mo part Andy. Way hunong ang akong pagbasol. Nga nakahimo pa ko kadto. Gani, kung wa pa ka makiti Andy, kung si Bako, doon na pa inahitabo ni mo. Tingalig, tapuso po na ako ang akong kinabuhi. Abare, uwi mo. Mao ka ng tinuod. Dili lang limang kahasol nga akong gibati, Andy. Tawag kay, nasayod ko nga, ngawa ka mahimutang. Dili ka sa makadawat, nga nahitabo ang duha. Hinungdan man ganing, gikulata ko ni mo.
may gani kay wa ta ka mapatay atong hikayon na. Gituyot ingalis kagayunan. Awa ko mo mapatay, Andy. Hilom di ay. Mao na hinungdan nga gipangutan natin ka kung kanusa ang inyong kasal ni Franco. Tungod ka nagkontak na ko og inyong wedding coordinator. Pero nibalipad ka. Nibalibad ko. Tungod kinaluoy ko ni Franco. Nga nagutang iya mo kong mga saon. Mabdos ko kugod. Nga dili siya antag iya. Makonsensya sa ko'y. Mukugo siya sa bata. Nga dili iya. Ug niya ako, Andy. Andam ko nga mga mahan sa atong anak. Dawatan na lamang, Andy, oy. Bayot ang amahan sa kong anak. Gipakita ko ng akong pagkalalaki, Andy. Giluwas ta mo. Gikan sa tino nga kamatayon. Ug akong isaad. Pagit-unti ka, kung sa unti ka sa magpangga, Part Andy. Ako na ipanumpa ni mo. Og kamo ang ako ipakasal, Andy. Chris. Unsa? Bayot ang akong mabana, miss? Oh, kung gusto ka, ikaw ang groom. Ug ako ang bride. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Uy, Ande, ay ang gunahunaan ng mga tao, oy. Mo yun na ang imong kaugalingon ug ang umaabot ninyong anak. Nang inday. Oh, kinanglan nga adunay ilon nga amahan ka ng imong gisabak. Bitaw, Andy. Kadako ba yung balit ada-ada eh. Diha ko ng ambisyon ni mo, miss. Gunya, mapunta ko aning sungayan nga bayot. Ug ako sad. Si Franco nga akong gitripingan. Napunta rin noon ko sa tumboy. Usahay. Makaingon ta nga. Doon na gid ka og galingong destiny. Ay, kuan manggod miss, ingin ani manggod ni, kining atong pagpakabuhi ni ining kalibutan na, usa kini kada kong stage. Kun bantawan, diin kita mao ang mga protagonista. Kun mga artista, nga adunay tagsa-tagsa ka mga role. Madawat ba ko nimo? Part Andy? Tubag. Di pa ko andam. Na, Di pa ko andam nga mudawat ni mo, Chris. Lamian ni mong kulatahong buang nga ka eh. Andy. Asa naman ka, Chris? Miss Babes, unsa may akong buhaton? Nga madawat ko ni Andy. Gamay lang pa ilob, Chris. Panahon na tingali ang kikinahanglan. Pakita siya nga doon ay kausaban ang imong kinabuhi. Pero unsa may ang buhaton lagi? Mao sa tingali na ang huna-huna ni Andy, uy. Hatagi lang sa siya o gigayon. Okay, sige, Miss Babes. Adto na ko. Asa man ka paingon? Wa ba ko may bahog. Asa ko matugpaan eh. Chris, Gibati ko nga akong dakong kalipay. Nga wa dama. Hapit ako mahimong amahan. bitaw. Maayo pa si Andy. Makabato nagliwat. Ako hinuon. Wa pa gyud. Utro sa kang weswerte sa gugma, Miss Babes. Tinuod na, Chris. nilakaw na lamang intahon si Chris, Ande. Pasag dito siya ng inday eh. Pastilan, daan pagit ko. Nga doon ay dakong sala nga nahimo ka to si Chris kanimo. Apor, tindakuan ang. Pero, Ande, tanaw na ko, no? Mausab ra gyud si Chris, ay. Nang inday. Taon pod ni Franco. Nakasab-an ni Inday Miss Babes. Tungod lamang kay may balibad nga dili mga sawa kanimo. Labaw na pud kong dili mamana niya eh. Maluoy ko nga masugamag siya sa kong problema. Ande, Lingaw kong natanaw sa yung picture ni Bikayda. Ikaw lang akong sulti-sulti na ya. Numdum lang ko sa dihang. Matuog ko na imo kong pikpikan niya. Kantahan ko ni Mug.
Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Ang silaw sa adlaw daw dili hikitan. Ang dahon sa kahoy kung sa hangin huipon daw sa makatahom sa imong pahiyom. Numdum na gawa to na eh. Nahinay ko yaroks kumpa na ya. Bisita ko na. Kinsa ka na eh. Oh, oy! Crisanto! Bay Franco. Sorry. Yung matragon. Ano nga yung sorry na ko ha? Nituo ko nga, ikaw ang amahan sa gisabag ni Andy. Pero, Pero unsa, ako di ay ang amahan. Chris, Tabangi ko. Nga dawaton ko ni Andy. Nga dawat ko niya nga ako yun ang amahan siyang gisabag. giunsa nimo pagkaibaw. Siya mismo may sulti nga doon, Miss Babes. Nga ako ang amahan siyang gisabag. O dili ikaw. Chris. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.